Ave Maria, majong buntag, majong palis kanyong tanan, magkiksunan ko ni Kristo, o makigduyog ko kaninyong tanan, labi na gayud, akong mga igsoon, akong mga paryente, mga kahigalaan, mga taga-baryo, San Isidro, sa pagsaulog, sa adlaw na tawhan, sa among pinangga, nga igsoon, kinamagulangang babaji, babay, nga mao, nga si Manang Clemen, no, nga karon nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, uban sa iyang mga anak nga naa sa Pilipinas, o uban pod nga tuwa sa laing nasod, no. Busa kaming mga magsuon, labi na gayud sa akong igsuon na si Eugene naa diha, si Willie tuwa sa Manila, no, o si Manang Niknik nga tuwa sa Italy, si Badoy o si Inday, Madel, o uban pod sa kanunay nga nag-uban namo ang among minahal sa kinabuhi nga mga kinikanan nga si Nay Minyang o si Tay Baludoy o sa akong mga paryente, no, labi na kati siding na diha nga kanunay nakig-uban, nakiduyog o nagtabang sa among pamilya o si Tio Carino, no, ang kinamagwala ang igsong nanay nga naa diha ang mga pagumangkon o kaninyong tanan diha, no. Diha pod si Mariboy o si Apine, Mang Ludo, uban pa nato makigsuunan, no. Daghang salamat sa inyong mga pag-ampo nga bisan pa kadaghanan namo dili may makatambong gyud sa maong okasyon nga importante gyud sa kinabuhi sa among igsuon nga si Manang Clemen, no. O makigduyog ko kaninyong tanan, no, nining maong selebrasyon sa pasalamat sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi na sa among igsuon nga si Manang Clemen, no. Ya among kinamagulangang baji sa among mga magsuon o nasayod ko kay naanak ko'y pag-eskwela nako, nasayod ko nga among igsuon kugihan kaadyo, no, labi nang maglaba, magluto, manilhig, usahay makunutan po ko kay sahay tapulan man po ko. Bitaw, spoiled ba kay kinamagulangang laki nga human sa pag Mani Vicente, no, na nasakiton o murag masayod ta nga naka-eskwela, nakahumag usahay dako po nga tong no. Kaya pero nakahinumno ko kayo nga kuno makunutan po ko usahay sayon lagi nga tapulan o di mag tinarong, no. Busa nang daghang salamat jud sa imong mga pahimangno nga kinahanglan jud ayta nga magbantay o maglimpyo uban pa diha, no. Pero subo pamalandungon nga nasayod ko nga siya buot makahuman siyang pag-eskwela, wa sa makahuman, kuyog akong igsuon nga si Maniknik nga nagsunod na sila tungod lagi sa kalisod o high school na rin taon na sila, second year high school nga mi halin ngadto sa laing sa sudad sa Manila, ngadto sa Manila ang mangitag panginabuhi makatabang sa among ginikanan o akusad nga makapadayon sa kumpig eskwela o ng mga manghod. Lisod kayo ang kahimtang nasayod ta, no. Mauto nga pipila pod bata pa yung tao, mga dalagita, wa pa dyan tay mga dagkong mga eksperyensa, bidaan ang pamilya, bidaan ang atong baryo, kay aron lagi mangita og trabaho makatabang sa atong ginikanan ug maupo na ang kasagaran nga gihimo sa atong mga taga-baryo diha, no. Gisakripisyo ang ilang mga pangandoy, ang ilang mga damgo aron makatabang sa pamilya. Usa daghang kayong salamat nang sa imong sakripisyo nga nakatrabaho ka
og nagpadayon aron makapalit og bugas, makapalit og isda, no? Tungod lagi sa kalisod kay ubay-ubay mo po may mga magsuon, no? Mga manghod na ho, mga gagmay kanala sila si Willie, Jen, si Badoy og si Inday, no? Og daghang salamat, no, sa imong sakripisyo. Hantod nga may abot ang panahon nga may uli ka, nagbakasyon ka, pero naa na kay plano tungod kay sa imong pangandoy nga dili lang manarbaho sa Manila, gusto pud nga moadto sa laing nasod. Nakita nimo diha sa mga telebisyon o mga pelikula nga buot nga moadto sa Amerika kay naamay mutabang nimo ang imong amo. Pero giingnan man kang nanay nga basig dili na ta magkita kung moadto ka laing nasod. Na naapoy uban diha, no, nga utambag nga ayaw lagi ka adto kay sus di na mo magkita, mahuman ang kalibutan. Mao to nga tungod sa imong pagkamasinugtanon, bisan pa sa imong pangandoy nga makatrabaho og laing nasod, labi na sa Amerika, wala nimo nagipadadyon hangtod nga may uli ka og mauto nga nadagit ang imong kasing-kasing sa hinapay sa usa ka ulit tawo nga taga tumoy-tumoy nga si Noy Anloy ug mauto nga naghigugmaay mo og bisan pa kung na kay mga pangandoy nga but kamutabang ka na mo mga magsuon, wala nimo ni imong gisunod ang imong nasa imong kasing-kasing nga ikaw magmalipadyon, inubanan po sa bendisyon sa maginikanan hantod nga naminyo kag sayo. Og mauto nga miliwat asa man dita kaliwat, mauto nga miliwat ka sa atong maginikanan, mauto nga ubay-ubay pod. Daghang salamat sa Ginoo sa gasa sa mga anak nga gihatag sa Ginoo nimo. Unya hangtod nga ako unta nga nakahuman ko sa high school, nakahuman ko sa college, nga mutabang unta sa atong pamilya, pero tungod kay nakadawat kog tawag sa Ginoo nga mo serbisyo, mauto nga maadto ko seminaryo, hantod maadto like nasod sa Roma, nag-eskwela, nahuman, og nasayog ko nga nagdesisyon na daay ang atong igsuo, ang itong maginikanan nga tungod sa pagtabang sa mga apo nila nga nahibilin dito sa Manila nga yung na sila ang anak nila si Mananiknik nga adto mo dito mo puyo ang atong maginikanan sila nagsasatay. Ibisag pan sakit sa imong dughan nga bidyaan ka kay nasayod ta nga tungod sa kalisod, pajag-pajag lang mo dito sa ingko paterno, gamay, irara ka metro sa inyong bahay, 5x5, uban sa inyong mga anak, labi na kay Roland o kay Karen, o mga igsuon nila, o malipay ka kung naanay moabot gikan sa lungsod, labi na si tatay magdag isda o ilorde, wala si ang mga apo taon sila Roland na sila malipay, kay tuanas na tatay miabot nasa kabasakan ni abot magdag, pero sa diha nga sila na namilit nga moadto sa Manila, kay bawo ko kung sa makasakit nga imong gibati tungod sa imong paghigugma sa imong pamilya nga unungan nimo ang imong bana, unungan po nimo ang imong mga anak, no, nga nag-eskwela, bisan pa sa kalisod, kaya tungod sa imong buutan o kugihan nga bana nga naningkamot po, labi na gayud sa pagtanom, pagbasak og mga tanom, no. Busa uban sa imong mga pag-ampog panalangin sa Ginoo, hantod nga mihalin si tatay, mipanaw sa iyang pagkasakit. Daghang salamat nga nakabisita ka ni tatay o makabisita po ka tungod lagi kay di man ka makalarga tungod sa mga gagmay mga bata, hantod nga dagko na sila. Ug duha sa imong mga anak nga may sakripisyo pod sa ilang damgo nga unta makahuman sa pag-eskwela, wa gyud sila kahuman, si Roland ug si Karen aron mo tabang silang mga igsuon o makahuman sa ilang bisag vocational school, ug si Udong pod nga nakahuman og college
og kaniha kana sila si Kristen og si Mijoy nga gitagaan po ta og grasya sa Ginoo nga makatabang pod, no? Busa kining imong mga paningkamot, sakripisyo, labi na gayud nga mahiladyo ka sa kadaghanan sa atong mga maigsoon kay didto man sila sa Manila o sa Ijen didto pa na sa laing nasod o imong gisakripisyo tungod sa imong dakong paghigugma sa imong pamilya. Congratulations. Isip o sa kamaayong inahan, maayong asawa o bisan pa nga makadungog ka sa uban nga kadaghang anak, nagkatay-katay mga anak. Pero imo nang gidawat sa imong kasing-kasing tungod kay naghigugma ka sa imong pamilya. Busa daghang kayong salamat nang sa imong sakripisyo o kini karon nga nakadawat ka og bunga sa imong sakripisyo. Pila na ang naanay mutabang nimo sa bugas, ani mutabang nimo sa bayad sa kuryente o naanay wifi, pero wa gyapon mahuman ang imong sakripisyo tungod bisag dagko na imong anak kay naa po kay apo. Nga imong timano naapagjoy laing apo. Og mao po na ang kinabuhi sa atong inahan, no? Busa magpasalamat ta sa Ginoo, no? Og karon nga tagaan kag maayong kinabuhi na taas nga kinabuhi labi na gyud sa imong pagsaulog karon isip sa 60 anyos nimo nga birthday og uban pod sa imong mga apo og karon bisan pa sa uban nimo mga anak, no, nga tulo sila tuwa dito sa laing nasod og nga dili makatambong og duha pod naa sa Manila. Og pero ang ilang kasing-kasing, ang ilang pasalamat og garbo nga ni amay usa ka inahan nga maampuon, nagsakripisyo og nagtabang kanunay aron ang tibuok natong pamilya magkayusa. Kami pong mga igsuon, nasayo ko nga sila naapoy ikasulti, moingon ko, no? Ani ang among gasa, dawata ug mahala, karong adlawa, imong natawhan, hinaot nga malipay ka. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Italiano. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a te. Bonano, buon cumpleaños, no? Maligayang bati, maligayang bati, maligaya, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Manang Clement. May God bless you. Ang Ginoo maghatag kanimo og maayong panglawas sa atas nga kinabuhi. Makita pa ka sa imong sunod-sunod nga mga apo ug ang atong Mala Birhen Nuestra Señora de la Asunción sa Masid ug sa Isidro Labrador magtabang kanimo aron magpadayon magatiman sa imong mga anak o mga apo ug labi na gyud sa imong bana. Ang Ginoo anaa kanimo manausab kanimong tanan. Malangin Dios man magahom sa tanan sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maadjong palis og happy birthday kanin Manang Clement.